O garon mga igsoon sa lipatan mo padayon ang ato daing topic karon nga pagahiskutan mahitungod ni siya sa matuod nga simbahan. Din ang atong affirmative side karon ani alang sa paghisgot sa maong topic atong igsoon igsoon nga ni bisita karon nato diri atong igsoon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender atong igsoon Eugene Gapo. Siya mo'y himo karon nga affirmatibo sa atong topic nga pagahisgutan. Nga din usbon ako mga igsoon ang topic karon nga atong pagnag-usahan mahitungod kini sa matuod nga iglesia o simbahan mga igsoon. Kay mga igsoon kini may bal-an nato kung unsay mga kuan mga igsoon explanation ani o pagpahayag ron ani nila mahitungod sa maong topic mga igsoon. Pero sa dili ni hatay sa atong igsoon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender atong igsoon Brother Eugene Gapo alang sa iyang 10 minutos nga pahayag. Okay, igsoon. Dagan kayong salamat Mr. Moderator. Mayong hapon sa itong mga suking tigpaminaw tamas nabot aning atong panagsibya panag-live ng hapon ninyo taman sa asang suok-suok kang bahin mo sa kalibutan ron. Kung naabot mo sa ato ang live, kung doon natin live dire sa atong radio station, pero sa mga naminaw ron naka-tune in sa atong tulumanon, salamat kayo. So sige po ning inyong ubos sa sulugoon sa Ginoo Brother Eugene Gapo, Defensor Katoliko. Makig-uban usab kaninyo rong hapon na uban ako dire sa kong kauban si usas mga Catholic Faith Defender po no, si Silbert Dundoyano. Brad Silbert Dundoyano. So sa mga Katoliko ang atong ebanghelyo ron sige. So ang atong ebanghelyo ron sa alang sa mga Katoliko nagisgot ni regarding sa ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. San Mateo 16:18. So kaning paghisgot mga higala sa San Mateo 16:18 mao ni ang katumanan sa panag-an ni propeta Daniel kapitulo 2 bersikulo 44 nag-ingon, ang Dios sa kalahiang panahon magtukod og usa ka gingharian nga walay pagkalumpag ag iyahang gahom di gyud maagaw si bisan kinsang tawo. Nya mao ni ang giingon sa ato ang Biblia no nga duay version nga gitranslate gikan sa Latin na Vulgata ang kingdom nga gihisgutan da way lain kingdom of Christ in the Catholic Church which cannot be destroyed. So ang gingharian diha sa simbahang Katoliko mao kining dili malumpag mo nang si Kristo ni pasalig siya bisan ng kamatayon dili magkabuntog niini. Since das Biblia basin mangutanan ni atong mga kaigsunan nga wa man babasa sa Biblia brad. One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Mo nang kaganina ngayo lang tagdispensa gamay. Medyo dunay panagbangi sa gawas no. Anyway, so ngayo lang tagpasaylos mga uban nga wa sad kanang gitawag na tugwa kadawat. But anyway, kaning ni ang wa man naghinganlan. Dili prohiba nga ang ngalan maunay makapatinuod sa simbahan. Kay kun maura kana ang atong basihanan, perting daghanang tinuod. Gani ang born again ga-claim man sad nga sila tinuod. Aniya kaning mga Sabadista utrosan, kaning mga Iglesyang Kristo labaw na siguro ning atong mga kaigsoon ng piniling nasod nga nias gawas. Mag-claim sa ni nga kanang San Mateo 16:18 sila nang simbahan nga gitukod ni Kristo. Pero wa man tay mabasa di as Biblia brad. As far as the Bible is concerned, nagtukod ang atong Ginoog simbahan nga way pagkalumpag. Pero as far as the history book is concerned, natay gipangdala diri nga mga kasaysayan nga nagpamatuod nga simbahang Katoliko gitukod gayod sa atong Ginoong Hesukristo. O niya basin mo claim ning uban nga brad Katoliko masan mi. Kay nilukop sad mis tibuo kalibutan. O ato lang ni nga unhandaan nga suma sa atong gidala nga Merriam New Webster Dictionary ang kahulugan sa pahina 62 nining Katoliko, any of the original Christian church before the schism. Original di gyud siya lokal. Member of the Roman Catholic Church. So pwede ra sa ta magka-claim pero ang pangutana kamo ba sad ang original ana? Makadugtong ba sa kang San Pedro kang Kristo ning inyong simbahan? Doon na ba mo'y koneksyon sa mga apostoles? Ang simbahang Katoliko klaro tataw nga doon natay koneksyon sa simbahan nga gito doon natay koneksyon sa atong mga apostoles o ni Kristo. Kini tungod kay doon natay mabasa gyud sa atong World Almanac and Book of Fact. Pag magingon tag Book of Fact atong kauban ri si Juan, Brad Juan ang palayo maestro man ni. Kahibaw ni siya unsa ning mga libros fact no. Di itong kuan ha. So libros kahibaw. So pag libro tas kahibaw, klaro kayong giingon sa atong kasaysayan sa pahina 700
doon natay gitawag na to og chronological list of Pope. 701, no? Kaning chronological list of Pope, listahan nas mga Santo Papa gikan ni San Pedro hangtod karon ni Pope Francis. Gani giingon diri sa pahina 704. Roman Catholics traditionally founded by Jesus Christ, who named the Saint Peter the first vicar and developed the early Christian proselytization, especially after the conversion of Imperial Rome in the 4th century. So klaro kay manghigala nga ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, ang simbahang Romano Katoliko gayon, basis kasaysayan. Basin mangutana ni atong kaigsuonan sa gawas, haom ba nas Biblia ang inyong kasaysayan, brad? Natural kay naam nas Biblia. Kaning translation sa Protestante nga Biblia, ang Living Bible nga nian nako dinhi, read the history book and see, basaha ang kasaysayan ug tan-awa. Job kapitulo 8 bersikulo 8. Unya kay lagi namuyo matag Pilipinas, dapat mutuotas kasaysayan sa atong Pilipinas. Kay ang deklarasyon mga suking tigpaminaw sa atong kasaysayan sa Pilipinas, matod pa sa The Philippine Ionic Nation ni Gregorio F. Sidis, History of the Republic of the Philippines, pahina 123. Matod pa, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Klaro kayo ang kasaysayan nato mga suking tigpaminaw nga nagpamatuod gyud nga simbahang Katoliko gitukod gayud sa atong Ginoong Hesukristo. Letra por letra sa kasaysayan. Sa Biblia wala ginganlan, pero sa kasaysayan gihinganlan unsa na simbahan na. Gani ato mga kaigsunan ron kay bawta, gani gyud kadawat sila aning atong libro nga mga referensya kay number 1 di mo amigos ilaha. Di mo amigos ilang kasaysayan. Basin mangutanan siya ni unsa man ang inyong kasaysayan, pulong banas Ginoo ay kabala ka igsoon. Kaya ang kasaysayan nato gibutan nas Ginoo. Siya ay nagbuot anas dagan sa kasaysayan sa atong kalibutan. Mao na nga klaro kay tanan diya sa San Juan kapitulo 10 bersikulo 16, matod pang Kristo, ako adunay mga karniro nga wa masakop nining turila. Dadon usab nako sila ipasakop ni turila, no? Nya kanang turil nga giingon diya na ang simbahang Katoliko. Niya na sa Biblia nga hubad sa Protestante, the New Testament paraphrase ni Richard Baxter, no? Di Katoliko nga Biblia. Munang kasagaran mo gamit sa taog Biblia ang di Katoliko para di sad mahimo nga samas gawas ganina self-interpret bias kay matud pa self-serving. So moderator i-alarm kung pila nagminuto ang nabilin ha basig malapas ta diya. Okay. So San Juan kapitulo 10 bersikulo 16, and beside the Jews I have chosen people among the Gentiles, then I must call and gathered to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under the only universal head and shepherd. Klaro kayo ha? Nga kini di ay maong turil nga gisgutan ang simbahang Katoliko regid. Why lain? So kining atong pagpamatuod ron, dili ni ingon doktrina ha. Iba sing ingon, wa mas doktrina ning inyo brad. Mo na napiki mo. This is all about church and founder. Ang simbahan ug magtutukod. Mo na nga kung magsupak-supak ning atong mga kaigsuonan ron, sila nay mantigo ana. Kung unsang tawhana, kinsang tawhana nga tukod sa simbahan nga dili si Kristo. Asa po na dapit gitukod kanus ana tukuda. Asa na nga standard nga referensya nato mabasa. Gani ang atong kasaysayan ng daigdig nga mismo dipid ang tagiya, di pud basta-basta ni mga author ani. Kay mga master of graduado po ni sila masteral ba? Doctor of philosophy nga atong author ani ha. Matod pas pahina 179 mga suking tigpaminaw. Apay 4 minutos igsoon. Salamat kayo Mr. Moderator sa oras. Nagsimula ang katawagang simbahang Katoliko upang tukoyin ang simbahang Kristiyanismo sa kanluran. Ang katagang Katoliko ay nangangahulugan universal upang kalahatan. Buot ipasabot ato lang ni binisayon kay maglisod sabot og Tagalog ning uban. Buot ipasabot si Hesus naa sa sulod sa simbahang Katoliko. O kining simbahana mauni ang gisugo ni Kristo sa misyon para sa tanang katawhan. Mao bitaw ning niingon sa Biblia, San Mateo 28:19, panglakaw kamustibo kalibutan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, himuha silang akong mga tinunan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak sa Espiritu Santo. Unya San Marcos kapitulo 16:15, panglakaw kamustibo kalibutan ug iwali ang mayong balita. Largo tas 16,
ang muto og magpabunyag maluwas apan nadili silutan. Mo na disgrasya ni mga taong di gyud manuos banghilyo. Si Kristo gaingon mga higala silutan gyud ay. Munang kamo namati diha basis atong gipabarog ron, hinay-hinay na lamog pamakwit diana ug naa mo simbahan nga parited. Hinay-hinay sa mog pamutos diana. Kamo nalay balanse. Anyway, do naman tay gitawag nato og Brad, naman tay gitawag nato og freedom to choose religion. Tinuod man na igsuon. So kad na niabot dinhi ang atong mga kaning gitawag natong American heritage. There sa atong Philippine history mga suking tigpaminaw. Mabasa na dinhi sa atong libro. Atong basahon ning ang Philippine history mintras na patay panahon. Tungod aning American colony sa chapter 20 gihatagan ta og katungod nga mopili unsay atong relihiyon mo nang giingon dinhi the other Christian churches were allowed Methodist, Baptist, Episcopalian, Pentecostal, etc. Isabelo de los Reyes and Gregorio Aglipay started their own Christian denomination, Philippine Independent Church or Aglipayanism for short. Klaro kayo. 2 minutos igsoon. Salamat kayo Mr. Moderator. So mo ni ang atong freedom Article 1987 Constitution of the Philippines tawag aning Article 3 Section 5 Freedom of Religion do nata. So in terms of freedom of religion inyo nang katungod mapili diha pero kung kamatuoran ang magtukmo ninyo pamimbro na ta simbahang Katoliko nga mao gining tinuod nga simbahan. Kay mo na gining giingon sa atong Ginoong Hesukristo ang mutuog magpabunyag maluwas apan nadili silutan. Unang di man tuyo sa simbahang Katoliko nga pangsilutan mo. Tuyo sa simbahang Katoliko nga luwason mo. Muna pinakapunto o pinaka-purpose des atong Ginoong Hesukristo sa iyahang sugo sa iyang mga apostoles. O niya, salamat tanining atong kahimanan teknolohiya, matod pas ubang relihiyon, sanglit tumalabay raman tanining atong teknolohiya. Ato sa ning pasalamatan ning atong radio station. Wa ni sila din atong unahon sa Ginoo no. Kay wa ning Ginoo wa sa ta magsaba-saba din nya pribilehiyo ni nato no sa nika dako ngayong tawag aning ni ang kahigayunan nga nakaabot ta diri personal aning ato mga kaigsuonan nga dili Katoliko alang sa paghisgot sa kamatuoran. Niya tawag aning ni ang nasayod ko nga daghan sa ni silag mga At the same time Catholic faith defender ato igsoon Brad Nicolay Lucenios. Okay, alang sa iyang 7 minutos nga pahayag. 7 ka oras lang. 7 ka oras. Ay lagi slide. Ay lagi slide. Okay, maayong hapon no sa tanan. Ay suon ko nga mga Katoliko, mga dili Katoliko nga laminaw karon. Ay hapon. Usab sa tuwa nga estasyon dinhi sa DXDR, Aramen Dipolog. Usab sa tong mga kauban dinhi no nga mga CFD. Brother Salbert Dodoyano, Brother John Banal, ug si Brother Juan Amplayo. Ug usab atong kauban no nga si Brother Eugene Gapo no. Nga tagalabason gini no pero ni hatag yung panahon nato dinhi sa Dipolog. Okay. Ipalit yung sa rural ganihan no, yung sakya nun rin. Para manin lang yun. Para makaabot yun dire. Kabot yun. Dahil maigsoon kay ako ang ipaambit ninyo nga bahin gidaling simbahan no. Ang simbahang Katoliko tinukog ginistong Ginoong Hesukristo. Sumala sa history o usab sa Biblia. Muna ang basa kag Biblia, apilan nila siya og lain nga collaborate ba no collaborate kanang mudugang og pagpasabot nga mao ang kasaysayan mo na nga sa San Mateo 16:18 nagtukod atong Ginoong Hesukristo sa kasimbahan og si San Pedro mao ang una nga makita nga pangulo o gitawag nato unang Santo Papa unya nagapadayon ni siya hantod karong panahon na 266 na ta no ka mga Santo Papa. Gitawag na to og successor of St. Peter. Muna makakunik yun, gikan ni Pope Francis, padulong na to kang San Pedro. Kaya para ng family tree ba? No, liya sa itong pamilya. Edan ako, Lucinio sa kuang apelido. Mukunik pa ni sa akong mga lolo, no? Yan na, bitaw. Muna nga, doon lagi mga pagpaatras nga mukunik kung ang gigikanan, no? Nga itong mga kaliwatan. Muna nga na, gikan ni Pope Francis, atong tagsa-tagsaon, no, paatras, padulong itong San Pedro. Mawagid ang ang una gid no, nga Pangulo. Ayan, pangutana ron, kanay inyong simbahan ngayong ipasakupan.
kinsa inyong leader niya og magpaatrasay ta na og kuan tan-aw og atong ipareha siya og kana ang family tree kana mag-reunion ba mga clan no og paatrasa na to na mo sangko ka ng San Pedro. Oh mo na nga dako na nga pangutana no nga inyong angay nga pangitaon sa inyo ang kagalingon no ako iguro makomisyon no mo na maigsoon nga kini simbahang Katoliko 23 rights man kay the Roman Catholic Church is one of the right no kaya naman ito maigsoon nga sa Eastern na which is in the full communion of the Pope mo na nga atong tan-awon nga laga sunod ba na San Pedro guys si San Pedro ang una nga pangulo gitagaag authority sa Ginoong Kristo kaya nyo ang pangulo kay sugod bag-o raman no nagsugod 1914 sa 1913 wala pa no 1914 pa man pagkasugod ayan nagsugod po ang maong simbahan ninyo nga 1957 nya wala pang 1957 1956 wala pa po mo no mo na nga ingana no atong tanawon gyud ang history because the history will tell us about the truth no the facts importante sa na siya dili kay naman sa Job 8:8 in the Living Bible the Protestant version nagaingon gyud nga read the history books and see mo na nga maigsuon si Brad Elmer Ilmidulan nga usa ka kanhi rock rice karon nakiguban na nato sa simbahang Katoliko no kauban nato sa Bible study mo na nga sumala pa niya nga iyag yung gihimo nga gikun usa ka pagsusi niya nga di nagkatoliko siya tungod di San Pedro nga gitagaag authority sa itong Ginoong Kristo. Ya si Elmer Medulan uban niyang anak o gato yung pagumangkon nagpabunyag na sa simbahang Katoliko. Muna nga salamatan na to ang Diyos niya na no nga padungagan na sagta o maiso na to nga kaniadto dili kauban na to no mga dili ingon nato sa una no dili ingon nato ba kanang dili sa kahoy ha nang sa kuan ba mga dili Katoliko ba no yung siniyog nato yan na dili sa 1 Juan 2:18-19 mga igsoon nga mga anak dool na ang katapusan sa kalibutan nakadungog kamo nga mani ang kaway ni Kristo o karon ani ana ang daghang mga kaway ni Kristo busa masiguro nato nga dool na gayud ang katapusan. Mibulag ka nato kini mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa tong pundok. Kung tinuod pang ato sila mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato. Mo na uban dunay namiya kay kung sila mga rason, unay uban pon nga mga inosente mga igsoon no. Di po ta ka judge mga inosente. Muna nga kanunay ta nagwali Brad Eugene Gapo no wali man kanunay uban sa mga safety kay gipahibalo gyud ang tinuod apan sa pagtapos ako yung pamit nagaingon nga argumentum contra pactum non valid no ang Binisaya nagaingon na an argument which is contrary to the fact is not accepted ang sa Binisaya pa ang pangatarungan nga supak sa kamaturan dili pagadawaton o sa Tagalog pa Balsilbert na walong nagtagalog no okay dili ako kutol sa akong pambit no salamat kayo sa inyong pagpaminaw o maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, daghang salamat sa pahayag sa ato ang igsuon gikan sa Catholic Faith Defender atong igsuon brother Nicolay Lucenius. Okay, may isa sa itong pagpadayan ato din ihatag sa atong igsoon gikan sa Catholic Faith Defender atong igsoon Brad Silbert Dunduyano sa iyang pahayag. Okay, igsoon 7 minutos igsoon. Salamat brother Jerry okay. Sa atong kauban nga niagyo di bisita gyud diri si brother Eugene si ni Douglas pod nga ganina na init ito sa gawas. Okay, natural na kay mga mahigugmaon mo sa atong pagtuo no dipinsa gyud ta no. Akong hisgutan tong giingon ni brother Eddie kaganina nga kining pagsaksi ba kinahanglan miingog komentaryo niya aning mga writer sa encyclopedias kay dili man gyud mo yung nakasaksi no atong i-remind nga kanang pulong saksi
dili na ingon nga kinahanglan makakita jud ka, no? Hinuon na pwede po na gawion nga saksi ka tungod kay nakakita ka. Pero na ipagsaksi sa pulong nga bisag wa ka kakita pero ang imong gipamulong insakto sama nang mosaksi ka sa pulong sa Ginoo. Wa magyud kita sa Ginoo ba nga okay sa una ra to. Pero mosaksi ta siyang pulong, no? Saksi ta sa kamatuoran. Ang mga encyclopedias may ang ilang pagsaksi nga mao na kay nabase nila sa history. O gikutlo naman to ganina sa atong kauban nga ang Living Bible nga gigamit nga version, read the history books and see, no? Nganong apil ang history tungod kay sa ako nang giingon sa miagi na itong mga discussion, dili tanang history na sa Biblia. Ang ubang history na sa ubang mga libro, sama nang si Apostol Juan na siya disipulo nga si Ignacio, ang katong ikatulong obispo sa Antioch, di man na mabasa sa Biblia pero tinuod na. Bisan gani ang istorya sa piniling nasod, ay kung ina dili tinuod nga na ay leader nga gihinganlan pod sa nila sa ilang mga sakop ug Santo Papa Paulino Agapay, ay kung ina na tinuod na pero wala sa Biblia, no? Pero hinoon sa amos Katoliko ang among Santo Papa kanang nasa Roma, no? Ang puli gyud sa lingkuranan, ang mipuli sa lingkuranan ni Pedro. Kay si Pedro magyud unang gipili ni Kristo nga maoy iyang himuong representative kung wala siya, no? Sige balik-balik medyo ko ana pag-discuss diri. Dayon katong napatoy kaganina ang gisigutan ni Eddie ba to ni Brother Douglas, no? Katong iyang gigamit nga termino nga kitsa may balhin ang gisugo ni Kristo, sila bang ang mga apostol mo ay mubalhin. Now si Kristo nag-instruct na siya nga ibalhin. Pero ang pag-workout ni ana kung wala tay mabasa nga si Kristo namatay na banhaw guto din balik sa langit din, kinahanglan matuman mo po na iyang statement. So tanaw na to kinsay mituman di ang iyang mga worker sa iyang iglesia sama sa mga apostol. O ang proseso niya na tama tong gisgutan ni Brother Eugene ganina sa Mateo 23:11 katong iyang gipaadto buhat 23:11 nga iyang gipaadto si Pablo sa Roma. Unsa may iyang purpose nga paadtuon si Pablo sa Roma? Aron matuman tong iyang giingon sa Mateo 21:43. Usa ka lugar nga balhinan sa sentro. Ibalhin ang sentro sa iyang gingharian. So mao na iyang wa may laing purpose, no? So mao na Brad Douglas nga ang imong ingon nga ang pag-adto ni Pablo dito pagsaksi man sa mga pagtulunan o pulong, mao naman na ang pagbalhin sa sentro. No, kay ang sentro Jerusalem man unta kay dito man kasugod, pero giingon ni Kristo nga ibalhin lagi kay daghang wa mo dawat dito sa Jerusalem. Niya giunsa man na niya. So magbasa-basa rin tag ubang mga bersikulo ana nga hangtod moabot sa Roma. Nakisa mayang gipaadto si Pablo. Gani sa history wa na mabutang litra por litra sa Biblia nga si Pedro magaling naabot man po dito. Pero wa na sa Biblia, na sa ubang libro, di ba? Dito pagalit na martir po si Pedro. Di ba? Pero na lang po masabot sa Biblia implied sa matong sa kung wa ko malimot uno Pedro 5:13 ba na or ini correct me if I'm wrong nga katong nakahisgot si Pedro sa iyang sulat nga ang iglesia nga ania sa Babylonia. The word ania dito siya sa pagsulat. Sama ng Babylonia nga gitumbok ni Pedro diya, no? Lain ang Roma, di ba? Ang Babylonia sa bag-o, sa bagong kasabutan sa New Testament ang ipasabot ni Pedro ana mao ang Rome. Mo manggali nga sa mga sulat sa mga protestante, pipila na lang siguro ka protestante ang dili moyon nga si Pedro na hiadto sa Roma. Daghang mga protestante ron nga ilan ang gidawat na si Attorney Abbas na siya mga clippings na gali siguro si Brad Eugene na ay mga referensya po na nga nausab na ang ubang mga scholar nga protestante. Kung tanawon lagi na to ang history. 2 minutos igsoon. Okay. So mao na. Dayon mao na Brad Douglas, no? Nga imong gamito ng pulong gibalhin, dayon imong imurag ipalayo sa pulong pagsaksi sa pulong, dili na siya mag-uban man na siya. Kay pag ibalhin dito sa Roma niya, unsa may ilang buhaton dito? Pagsaksi sa pulong.
makunik ni mo na unsa may buhaton nila inigbalhin sa sentro, unsa may buhaton sa mga apostol dito wali pagsaksis pulong. So dini mo i-separate ng ibalhin ang sentro o ang pagsaksis pulong. Kay og imong kag ibalhin dito din isla mo saksis pulong nga unsaon pagtuman, unsaon pag imo nang gibalhin ang sentro nya di isla mo saksis pulong dito nga mo man ni trabaho sa herian ni Kristo. 60 segundos sa igsoon. pulong. Mao na. Then sa katapusan mo ingon ko Katoliko gyud kay katong gibarasa ni Brad Nicolay ganina nga biyaan man kuno ang mga dili sakop mubiya aning punduka. Unya klarong dili gyud na piniling nasod 1957 gud. Dili na so klarong Katoliko ang pasabutan ng gibiyaan no. Kay ang piniling nasod 1957 pa lang. Diha lang daghang salamat. Okay, daghang salamat sa pahayag sa ato ang igsuon sa Catholic Faith Defender. Ay maalang sa imo ang summary rebuttal atong igsuon Brad Eugene Gapo. Okay, igsuon. 8 minutos. Salamat kayo Mr. Moderator ug sa to mga bisita diri sa gitawag mga piniling nasod. Matod pa sa ilahang pagpamahayag ganina samtang nangukay ta sa tong Facebook maingon maning atong mga viewers po atong gi-share atong live nga ang piniling nasod Brad nahimo nam ng sitio diri sa amoa. So anyway, so nagpaabot jud ko sa atong pinangga nga musitar silag pangutana kung dili si Kristo nagtukod kinsa mang tawhana. Ha? Wa gid sila ka pangutana, in fact gatuyok-tuyok sila aning ilang pangutana kinsay gasaksi dito. Kinsay gahatod sa Roma. Pero og ato ning pangutan-on pud siguro ni atong mga amigo, napalang tay panahon sa pagpangutana. Balik yun. Kinsa bang tawhana pug kahagdala anang inyuhang simbahan gikan sa Jerusalem padulong diri sa Pilipinas? Wala mo nindot. Ha? Unya unsa mang tuiga na gidala diri kisan tawhana do na bay mga tawag na to nga mga misyonaryong pastor gikan dos gawas nasod diabot sa Pilipinas gisangyawan mo nang nituom mo idawat mo nang nagkabaton mo piniling nasod. Ha? Kung atong balansihon sa Biblia manghigala wa man giingon diya sa Biblia nga ang piniling nasod mao ning Pilipinas. Untay mabasa na. So mo nang wa gihapon sila sakto gid ni no. Mo nang ako sa karong kahaponon dako gyud kong pag-ila ni mga higala. Nga sakto ning giingon ni Kristo bisan ang kamatayon dili gayud makabuntog sa iyang simbahan nga gitukod. Unang pila ka buok ganinang nangutanang nangahas pagpangutana wa gyud kaguba sa pagtuong Katolisismo. Nagdahom kong mangutana ni atong kaigsuonan ang founder ninyo Brad si Magellan muuyon ka ba ni? Ay, ako ginatanang hatagag tubag, ha? Pero wagid sila kapangutana founder sa simbahang Katoliko, nagsige sila atake sa mga sakop sa simbahang Katoliko, particularly na mga unang mga apostoles. Kaya kung mo atake sila founder sa simbahang Katoliko, mapugos gayud sila pakli spanid sa kasaysayan ug mo inding rasad nga si Kristo gid ay nagtukod sa simbahang Katoliko. Munang saksi ang do naman tay mga kaganina no, ga Bible study ta sa St. Vincent College. First time gid na kong nahimamat si Brother Elmer Ilmidula no, usas mga angkorman diri sa Dipolog sa iyang programang katinawan pero pamulitika lang to iya dili sa pagtuo ba. Anyway, karon pa pud ko nakahibaw nga rock rise Jesus dinhi kung puting bato ang iyang gipasakupan sa unang karon kay Katoliko na. Wa ni mohawas puting bato gihimo na rin naghabak-habak. Anyway, so ay nani ba no? Nga kung magtuon gani tag kasaysayan di na to supakon ng kasaysayan kay sama ra nga gibut-an na to ang Ginoo ana kasi may nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Ang pangutana Brad kanang kasaysayan nimo nilamdagan ba nas balang Espiritu Santo? Of course kay kuha na sila lamdagi nganong maka-trace up man sila sa panahon sa BC pa before Christ maka-trace up man gid sila kinsa ning mga tawhana gaunta og buot na tong kwintahon kining atong mga historian wa man ni mag-exist sa panahon pagid adtong mga nila ni Alexander the Great wahinan ni kayo gani di mahitabo ang atong kasaysayan nga why editor naagi editor before na nila gi-publish basig moingog bias man ni Brad kay new haram gihapon ng author so before na gi-publish kay public consumption man na iagi pa nag-editor i-edit na inya imbestigahan pa nag-imong source ana asa nagikan kay dili mo dawat ang public consumption ug mag-ingon-ingon ra ka didtong gabaha diri sa Dipolog yang ending wa di ay mo gipatik nimo diri sa imong kasaysayan di gina madawat kay public consumption madaot ang ilang kumpanya ana so kaganina nahulog tog lalis namo sa gawas nasod ako lang ning gawas nasod naabot ng gawas nasod ani sa gawas sa stasyonan di ay apektuhan sa taning mga piniling nasod noon
Anyway, so sakto maning giingon sa Biblia, si Kristo niingon siya, ako adunay mga karnirong wa masakop ining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila pasakupon ko aning maong turila. Nya wa may lain ang giingon sa Biblia at ang gibasa gid na simbahang Katoliko man. Munang nanghinaot ko aning atong mga amigo karon nga di pa Katoliko, o magpasakop na lang ta aron mahimo tag usa sa lawas ni Kristo. Di ta magbuot og atong kaugalingong dalan. Wala ta anig plotong planet, ha? Gabuot nagkaugalingong orbit hantud karon wa na gi-recognize nasa nga kaugalingong apil pas 9 ka planeta siguro na. Correct me if I'm wrong. So basig ingon ani sa ta ba? Magbuot og kaugalingong dalan nato. Nagtukod naman ang atong Ginoo og simbahan. Dapat kana ang atong pasakupan. Kung magpasakop ra tatong giingog gitukod ni agapay, gitukod ato ni pilimon ri ambulansya, tuapay kag kibuloy. Sa ambulansya, that's another version of story kay nakigkompetensya ginas atong Ginoong Hesukristo. Ha? Og sa negosyo pa ni nakigkompetensya sa kaugalingong negosyo. Maligya kag lugod diha topoy pikas, maligyag palo-palo okay ra na. Pero maligya sa kag lugod pikas lugod, magiaway mo kay way halin imo to pikas tu ana adagan, mo ning nahitabo karon. Nagilalis tas pagtuo. Pero usar ang ending na to ani mo, hindi gyapon tas kang Kristo. Gilalisan may maguban. Gilalisan man ang Diyos Kristo brad. Mas maayo ning gilalisan kaysa gisalikway, no? Okay ning gipangilogan kaysa gisalikway. Pero mao ni nga kung gusto kang magpasakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo, mo ni giingon sa iglesia ni Kristo silang pamplito, wag mong ipagpaliban na. Now na. Karon na ug mahimo, no? Lisod mang dawaton brad gigisweldoan mis pikas brad. Napay bugas sa sako mong anak scholar. Di na magkagarantiya na to ng bugas dos langit, ha? Napay uban gihagni pa ko brad. Aris among simbahan brad kay praktisan ka na mo gitara brad, aron lami kay banda brad. Sos di kita magbitbit og banda padulong sa langit. Ha? Lord, ay banda Lord, oh, nay gitara Lord, luwasan taon ko. Wa. So muna nga alang pod sa atong gitawag pagpalalom ani pagtuon, kung magsubay tag dita kadawat aning simbahang Katoliko aning mga santo papa nagquestionable ta, subaya sa nang inyong simbahan dag do na ba nay mga santos. Kaya ang simbahan gitukod ni Kristo sa mga bunga sa iyahang simbahan mo ning paggabalaan. Hantod karon wa pa ko kadungog og simbahang naay na santos gawas sa simbahang Katoliko. O gani gipadayag kapitulo 7 bersikulo 9, daghan ang tuas langit nagbitbit og palwang nangaluwas nagbistig puti nagdaig sa Ginoo. Question Katoliko ba na brad? Panghita ko na mong simbahan rong sa ulog ug Palm Sunday. Doon na ba? O mo ni atong timan-an pagayo. Usa na sa atong lantawon mga higala. Nga santos na gyud kinahanglan. Kay why santos na yung simbahan antod karon questionable na. Ikaduha, giingon sa Biblia nga dugangan sa Ginoo matag adlaw gilang pundok. Kung inyong pundok perting gamayar nagmembro, wa gina dugangis Ginoo siguro. Murag kuhaan pa magaling ng uban kay namalik na sa Katoliko. Mauna nga usa gihapon is bantayanan na to. Daghan kayong magwali rong wali-wali ga claim nga sila'y tinuod nga simbahan. The question is baka hatag ba mog ebidensya? 2 minutos igsoon. Salamat kayo Mr. Moderator sa panahon. Mauna nga di ta kumpiyansa ron. Ingon sa San Pablo 17 sa Roma 16:17, ang yuon ko kamo mga igsoon nga maglikay og magbantay kamo nadtong mga taong buot mo samok sa inyong pagtuo bubahin-bahin sa inyong pagtuong nadawat. Munang diha sa bersikulo 18 kay kining mga tawhana wa mag-alagad kang Kristo kundi sa ilamon lamang kaugalingong kailibgon. Gilimbungan nila ang mga inosenteng mga tao pinagi silang matahom ug pagulog-ulog nga mga pulong. Nang katang Katoliko gawali tas maayong balita alang sa kalawasan sila pod katong mga mini nga magtutudlo gawali sa maayong pangita alang sa kalawasan. Gihimo na lang nilang puhunan ning Biblia para magkasapi gyud tinuod. Murang bantay ta pag-ayo kaniadto gabaklay-baklay mas karsada brad karon wa na nakapajiro naman. 60 segundos igsoon. So daghan kay salamat og mayong hapon kanatong tanan. Salamat sa mga Catholic Faith Defender diris Dipolog pag-invite nato diri sa Talagsaong Higayon. Hangtod sa sunod nga higayon. God bless, mag-ingat po kayo lagi. Okay, daghang salamat sa summary sa atong igsoon nga moy nahimo natong affirmative sa ato ang topic karon. Nga gisgutan mahitungod sa iglesia atong igsoon.
Catholic Faith Defender Eugene Gapo. Kay daghan kay salamat sa iyong pagbisita dire sa ato ang programa Igsoon, no. Hope nga sa sunod higayon usab makabisita ra gyapon ka dire Igsoon. Okay mga Igsoon, since wala naman tayo igong oras sa mga naki-join live nato through Facebook mga Igsoon, no. Daghan na lang kayo salamat sa inyong mga comment nga dili nato mabasa. Pasensya na lang mo kay medyo wala na kita oras, nahutda na tag oras. Antod sa sunod higayon na lang po sa samang takna o sa samang stasyon. Sa ngalan na lang sa ato ang radio manager Sir Edgar Dagomo, o sa atong technician nga Speaker Lawak, Sir Expedito Taxi Lumba, kini yang ubos nga Igsoon, Jiri Mugawa Arutsia, 721 sa basaw ni Apostol San Mateo, dili ang tanan magan kanako Ginoo makasulod sa kingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Mayong hapon ug dalaygon ang Dios. Tatak RMN. Mula sa number 1 Smart Dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world. Gayalugo sa kamaturan. Aron mapabatis tanang katawhan ang inyong matag baruganan, sumala sa kamaturan alang sa hingpit nga kaluwasan ug kinabuhing walay katapusan. Gayalugo sa kamaturan. Okay mga karunda, maayong hapon na usab naton tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome back na usab sa ato ang programang Dialogo sa Kamaturan. Diyon alang gyud sa pagsugod sa ato ang programa Dialogo sa Kamaturan, ato dayon ihatag sa ato ang igsoon nga may mahimo natong afirmatibo sa atong topic karon. Atong igsoon Catholic Faith Defender Eugene Gapo alang sa iyang tema nga pagahisgutan. 15 minutos igsoon. Daghan kay salamat Mr. Moderator Boyno. Uban-uban sa atong mubo nga oras dire sa atong pinobre nga katarungan sa atong pagtuong Katoliko. Hindi man ta mga graduado og mga theology. So ato lang dire is simple nga pamaagis pagpadayag sa kamatuoran. Sa pikas bahin sa radio station kaganina sa among gipanghisgutan dito is ang pagkatinuod sa simbahang Katoliko. Since kitang mga Katoliko manggod nakapokus ta sa atong ebanghelyo karon regarding sa si San Pedro giingnan ni Kristo, ikaw Pedro ibabaw aning bato tukodon ko ang akong simbahan. O niya kay bisag unsaon nato og pamatuod ani mga higala nga doon natay pagbasahon nga mga standard nga references sa guban pang mga gitawag mga bersyon sa Biblia. Ini nga to mga kaigsuonan maglisod gayod og dawat niini. Gani gi-question ta sa pipila nato ka mga kaigsuonan sakop sa tinuuhang piniling nasod. I don't know kung unsay Security Exchange Commission number ani nila rehistro nga regarding aning kasaysayan, no, matod ba sila daghan sila mga wa gyud wa mutuo kinang di gyud nila madawat nga argumento sa kasaysayan. Argumentum contra factum non banit bote pasabot katarungan nga layo sa reality. Mo nang magbantay tag tinuod ni nawa nga tong hisgutan ron is unsaon nato pag-ila sa simbahan nga kini simbahan na mao gayud ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Supposedly ang akong nasabutan ron nga hisgutanan tagsaram ta magabot na ning ato ang kahanginan, no, di maningon nga kada Domingo gid diri kay sa tinuod lang layo-layo gid ang amua gikan diri sa Dipulog, no. Tulog ka oras ka pinang biyahe kung magbaklay ka. Mao nang si San Pedro tinuod nga Santo Papa kay usa man punas ato ang diha San Mateo 16:19 nga ihatag ko kanimo ang gingharian ayabi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi syuta idili dito sa langit, ang itugot diri syuta itugot dito sa langit. So mo nang nasabutan ta namo nga pagka Santo Papa ni San Pedro pasin sa sunod siguro, no, nindot po di balik-balik dinhi kana nga isyu. Okay. O niya dire sa ta nagapuko sa unsa man gining simbahang Katoliko saon na to pag-ila ani mga igsoon. Kay bisan pag mo trace up ta nga si San Pedro ang Santo Papa padong ni Pope Francis sayod taning mga kaigsoon natong di Katoliko di gini madawat. So munang ato na lang gining unhan sa timaan ang pagka tinukod sa atong simbahan. Una giingon sa Tito kapitulo 3 bersikulo 10 sa Biblia ang Kristohanong katilingban nga ningon si San Pablo magbantay kamo kung naay mga tawo magtukod og sikta sa simbahan. Pasidan isos magkausaon niya sa magkaduha kung di gid sa maminaw palayo gid niya. Unang giingon ni Kristo mga higala San Mateo 24 padong tas 28 nga adunay mga mini nga mga magtutudlong manungha nya perting daghanar ba kay niron kasigig angkon-angkon nga kami ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Watay lalis ana kung inyuhan ang kaugalingong interpretasyon. Ingon si San Pablo nga di gyud ta pwede
kanang sikta, no? Magpasakop nining sikta ang pangutana ni unsa maning siktahan giingon brad pag mo engage tag sikta buti pasabot si ak gyud nakigkompetensya sa atong Ginoo. Unya mostly kasagaran sa atong sikta diha nga narehistro ni sa Security Exchange Commission. So pag ingon tag Security Exchange Commission, why lain mga higala nga maka-engage sa Security Exchange Commission ang kadto lamang mga union buti pasabot katong mga grupo nga gitukod lamang og Pinoy, gitukod lamang og kano ang mga gitukod og tao in short. So narehistro na sila Security Exchange Commission. Una, ang timaan sa tinuod nga simbahan nga dili makita sa mga siktang gimugna lamang tao nga narehistro Security Exchange Commission mao ning mosunod. Kini gitawag natog pagkausa kun one, gitawag natog pagkabalaan santa, gitawag sad nato ni og Katoliko ang pagkamalokpanon o niya gitawag sad nato nig apostolik kung buti pasabot nagsukad Dios mga apostoles pagtukod ani. O niya ining term nga Roman usa gihapon ni sa nalalambigit sa simbahan tungod kay ang Roman ang Roma nasod sa Roma mao kini ang sentro sa pagtuong Kristyanismo. Diin si San Pedro Malas kasaysayan diha gid siya ga opisina sa Vatican. Mao na nga kun natong balansihon mga higala mag-trace up ta kung kining simbahan na iyabas Ginoo dali ra kayong pag-ingon nga kami tinukod mis Ginoo. Mo ni giingon ako sa niaging sibya nato kaganina, it is very easy to claim but it is hard to prove. Sayon na ning bagangkon nga ato aning kaugalingong dipulog problema lag na batay ebidensya referensya nini dali ra ning mo angkon ta. So nganong natawag man ang simbahang Katoliko og usa tungod kay masabot nato mga higala dihas Mateo 16:18 ningon ang atong Ginoong Hesukristo nga tukodon ko ang akong iglesia. Wa moingon ang atong Ginoong tukodon ko ang akong mga iglesia usara. Kay dili gusto ang atong Ginoong mabahin ang atong mga pagtuo. Anong natingatan ni ron daghan naman kayong wa man moingon ta ang atong Ginoo I will build my churches, no? Ang akong mga iglesia ang daghan naman kay ni ron matingata. So ikaduha kaning San Juan kapitulo 10 bersikulo 16 nga si Kristo dunay ubang mga karnirong wa masakop sa iyang turil nga kinahanglan iyang dadon o pasakupon niya ning turila. Mao ni ang nahitabo nga sa Biblia nga atong gibasa kaning translation sa Protestante ang simbahan diha mao ning simbahang Katoliko. O niya sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 5, no? Doon natay pagtuong usa lang gawas aning doon natay usa nga simbahan sa tay pagtuong usara. Una nga ang simbahang Katoliko nakalatid gyud ta diha sa atong pagtuos magisterium kay mamanay ato ang gisunod sa isip pa simbahan sad, no? Muna nga simbahang Katoliko in terms of panudlo kinahanglan di kita mag mo nang gubang mga lain-laing denominasyon kung hatagan nimo og bersikulo isa ka box Biblia lain-lain ang ilang interpretasyon. Ang sa simbahang Katoliko usara nga atong interpretasyon niya na mo na nga San Juan 17:21 si Kristo nagampo nga mausa unta ta. Mo nang dako kayo nga timaan nga kinahanglan usa lang ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Ano ikaduhang timaan mga higala atong hanyon atong moderator nga alarm niya ko hapit ng panahon oras kay okay. Basig nalangay tag istorya naglami ito diri lapas tas oras okay, 10 minutos igsoon. Sige, so ikaduha is morning gitawag nato balaan kun holy sa in English santa sa gitawag nato og kining kinatsila kay ang gatukod ani nga mao si Kristo balaan man. San Lucas kapitulo 1 bersikulo 35 o Buhat kapitulo 4 bersikulo 30, Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 26 ngadtog 27 nga tungod usab na kay si Kristo balaan man matod pas Biblia sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 gihawag ta ni San Pedro mga unang Santo Papa simbahang Katoliko nga magbalaan kamo ingon nga ako balaan man ya tungod usab kay sa Salmo kapitulo 116 bersikulo 15 ini nga King James version sa Biblia nga precious is the sight of the death of the kuan kaning kamatayon sa iyahang mga santo sa simbahan. Mao nang simbahang Katoliko kung atong subayon daghan kitag mga martir sa atong simbahan, no? Mga gitawag natog mga santos nga di na may hap sa langit. Revelasyon kapitulo 7 bersikulo 9. Yan anas unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 2. So sa Roma kapitulo 6 bersikulo 22 Biblia sa Kristohanong katilingban nagingon man nga
Di na to ni paklion no para pagsib sa oras, nagtubo sa pagkabalaan. Amo nang simbahang Katoliko, call to holiness, naa gini ang pagkabalaan sa simbahang Katoliko. Unya sa gipadayag kapitulo 11 bersikulo 12, naay mga santos sa didto sa langit. Nya gipadayag kapitulo 7 bersikulo 9, Efeso kapitulo 4 bersikulo 8, nagdala og mga bihag si Kristo samtang mikayab siya sa langit. Nya nas pinadayag kapitulo 9 bersikulo 16, nga nas kalag ang mga nangamatay na diya ang kalag ilawom sa lamisa, nagampo sila alang kanato ng Aliyah. So muni usa ka dagko king rason no, timan-an nato kanang simbahan gani karon nga nahimugso aning uwahing panahon, way mga balaan questionable na. Way mga santos questionable na. Kay mao na tuyo sa to ang Ginoo nga magsantos ta. Mahimo tang balaan nya. Unsam ni nga atong simbahan ba ni exist nagpila uban gani diha pila ka tuig nang nilabay. Wara-wara pagtarpulin ning uban, wa pa may na santos. Mo nang matingata no, with all due respect sa mga ubang tinuhan sad. Onya usas mga ikatulo na to nga timaan, ano gitawag na to og Katoliko, buti pasabot malukpanon, universal. Term generally applied to the Divine Society, sumapas dictionary as a encyclopedia, founded by Jesus Christ. So, klaro kay tanan nga naluko pa simbahan nga gitukod ni Kristo, kay si Kristo wa magtukod og simbahan nga kung Pilipinas gitukod diri sa Pilipinas gatuyok-tuyok no, sama sa ubang mga sekta nga pagali kaabot siguro og Palawan, wa pa kabot China. So ang simbahan nga gitukod ni Kristo malukpanon. San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Ingon si Kristo, lakaw kamo sa tanang dapit, himoa sila nga akong mga tinunan ug bunyagi sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. San Lucas 4:16, Roma kapitulo 1 bersikulo 8 nga ang pagtuo sa Roma nasangyaw sa tibuok kalibutan. Buhat kapitulo 9 bersikulo 31, sa tanang dapit nas binisaya nya sa Grego nga pinulungan niya atong diri karon Ecclesia Catholis. O na klarong pag-istorya mga suking tigpaminaw sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 17, tanang dapit yun ingon si San Pablo. Sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 4 padulong 5, tibuok simbahan kung tibuok iglesia Catholic Church. Niya sa buhat kapitulo 15 bersikulo 22, tibuok iglesia gyapon ang giingon ni San Pablo, buti pasabot Catholic Church kay tibuok iglesia nalukop sa tibuok kalibutan. Colosas kapitulo 3 bersikulo 11, si Kristo naa sa tanan. Buti pasabot sakto daytong giingon sa kasaysayan natong gibasa sa kasaysayan ng daigdig, Sheretri, araling panlipunan, gisuwat ni mga Doctor of Philosophy. Sa pahina 179, si Kristo nasa loob ng simbahang Katolika at ang simbahang ito inatasan ni Kristo ng misyon para sa buong sanggataohan. Declarations Dipid mo nang kamong mga maestrong naminaw sa itong programa, kung usa mo ka magtutudlos publikong tulunghan sekundarya ma-elementarya, paminaw mo sa declarations dipid kay lisod kayo mamaot ang ato ang pagka teacher aning trabahoag mo sa likway tas atong sa dipid mismo kay diha koy kalantugi nga public teacher secondary sa dihang gi-question ako siya, mutuo ka ba sa declarations dipid nga si Kristo na sa simbahang Katoliko? Ingon niya, di ko mutuo. So lisod gayon ning nagmaestro ta nya declarations deep edit mo to tungod lamang kay gipatig babaw na to ang atong relihiyon nga way klaro una balansihon na to si Kristo naa sa tanang kalibutan mo nang moingon ta Christ is Catholic kay si Kristo Katoliko kay naa siya sa tibuok kalibutan, di lang kay sa usa ka nasod. Kristos usa ka purok o barangay o lungsod o syudad, Kristo sa tibuok kalibutan taman sa midawat niya. Okay, so next kining gitawag na to apostolic. Nagsukad sa mga apostoles. Ang simbahan ganing gasukad ras Pilipinas, gasukad ras Amerika, gasukad ras mga laing nasod, nya wa magsukad sa panahon sa mga apostoles, buti pasabot natukod ang simbahan ni Kristo buhing saksi ang mga apostoles. In fact, si San Pedro yang giingnan, ibabaw ni ining bato, ikaw Pedro, tukodon ko ang akong simbahan. Naan ang mga 12 apostoles presenting, no? Tawag aning ni ang buhing saksi ni mga apostoles nga sa simbahan ni gitukod ni Kristo. San Mateo 16:18, si Pedro dihagiingnan ni San hagiingnan sang Kristo. Onya sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 28, Efeso kapitulo 2 bersikulo tawag aning ni ang 20, nagsumikad gid nas mga apostoles, ang nagsukad gid nas mga apostoles ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Kung kaning simbahan nga natukod lag 1914, wala patay ng mga apostoles ana. Dugay ng patay ang mga apostoles ana mga higala.
Why nakasaksi gawas ani mga Pinoy lang. Unya narehistro pa gyud sa Security Exchange Commission. Nya kaning giingon nganong namay Roman ning simbahang Katoliko. Roman wala ta makarefer da take note wala ta makarefer sa racial kaya ang simbahan nga gitukod ni Kristo di man racial ang gibasihan. Ecclesiastical kay kung racial ang gibasihan wa tay labot kay ang kalawasan nagagikan laman sa mga Hudyo. Di man ta Hudyo Pinoy mata. So wa gid tay labot sa kalawasan ani og buot. So kay ecclesiastical ang simbahan ni Kristo bisan pag Pinoy ka nasakop ka sa iyang simbahan apil ka sa gitawag og kalawasan. Wa man magmatir ang simbahan kung unsay imong tribo. Masubano ka man dihag, Muslim ka, unsay imuhang naa diha dafak nga nagpasakop ka sa simbahan nga gitukod ni Kristo, mao na ang simbahan nga ang ngayan natong pasakupan. Roman tungod kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo ang sentro sa pagtuong Kristiyanismo, mao man ang Roman. Matod pas kasaysayan ng daigdig nga atong naa diha karon sa Pina 179, si Pedro ang nagtukod sa simbahan nga naa sa Roma ug kining simbahan mao ni ang sentro sa pagtuong Kristiyanismo. Diya San Mateo Kapitulo 21 versikulo 43 si Kristo nagingon nga ibalhin niya ang gingharian ngadto sa Roma. Sa nasod nga namong daghan way lain ang Roma. Unya sa Roma 1:6 padung tag 7 gitawag ang Roma gigugma gihatag grasya gihimong mga balaan. 2 minutos igsoon. Unya sa Buhat Kapitulo 23 versikulo 11 si San Pablo mismong misaksi sa Roma kay mo na tuyo og tumong sa atong Ginoong Jesucristo para matuman ang iyang giingon. San Mateo 21:43 ibalhin yang gingharian sa Roma. Munang ang simbahang Katoliko do na tay timaan One Holy Catholic Apostolic Roman Church, opisyal nang atimaan sa simbahan kay do na siya nagclaim ron. Kasi sila kuno Katoliko po pero not Roman. Ako nakahinabi sa kog Pentecostal, with due respect sa mga Pentecostal ingon siya, yes brad, we are Catholic but not Roman. Muna timan-an na to pag-ayo. Kaya di lang di ay kita gadadaan ng terminong Katoliko. Hilabihang daghan na sad. Kung kinsa to nagkakita sa debate nila ni Brother Argesino og ni Mr. Jerry Laeg sa Seventh Adventist, ang gipamatud-an sa Sabadista nga Katoliko pong Sabadista. So di gid ay Katoliko ga-claim pero daghan na sa dining mga tawag aning ga-claim sad nga mo tinukod sa atong Ginoong Jesucristo sila kuno Katoliko po. So there is dictionary atong masuta nga meaning des Katoliko any of the original Christian church before the schism between East and West pertaining or adhering to Catholicism, member of the Roman Catholic Church. 2 minutos igsoon. So mao na atong timan-an pagayo. Nga kinahanglan na ataaning maong timaan. Kay kung atong simbahan wa nining mga timaana nagsugod lamang sa Pilipinas, patay ng mga apostoles wa na si Kristo nisakan sa langit. Nya wa man ang tinuod nga simbahan mga igsoon gasugod man dito sa Jerusalem. Nya mao ra ba ni tuyo og tumong sa atong Ginoong Jesucristo? Go bagbalanse tag tinuod na ni iwali ang mayong balita sugod sa Jerusalem sa San Lucas Kapitulo 24 versikulo 47 nga siyang ngalan mensahe may tungod sa paginulsos pagpasaylos mga sala kinahanglan isang yaw ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Mo nang klaro kayo gikan sa Jerusalem nabot sa Roma to Espanya, Espanya to Pilipinas. Mo na hinungdan nagabaton tag Kristiyanismo sa Pilipinas way lain ang simbahang Katoliko. Oras Mr. Moderator. Okay, wala na tayo oras. Okay. Sige, salamat kayo Mr. Moderator sa panahon sa oras. Daghang salamat may hapon kanatong tanan. Okay, daghang salamat sa pahayag sa atuang igsoon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender atong igsoon Brother Eugene Gapo alang sa iyang pahayag matingon sa topic karon nga atong gipanag-usahan. O karon mga igsoon sa lipatang paden ngadto sa unahan ato sa ihatag na sa pikas lawak alang sa pahinomdom. Ang atong oras alas 3:29 sa hapon. So, Brad Willie, gikan sa piniling anas sa Bili atong ison, Brother Willie Bako alang sa iyang 7 minutos nga pahayag. Okay, ison. Okay, mga igsoon, mayong hapon sa ato ang mga suking tigpaminaw ning atong programa sa Dialogos Kamatuoran. So karon ang gisalusaluhan nga tema sa atong affirmative mahitungod sa pag-ila sa matuod nga iglesia nga matud niya usa yang basihan nga nagpresent siya mismo og usa ka Santo Papa. Apan kung sa Biblia, kung atong tawgon kanang pulong pagka-Santo Papa, naka-address lang gina kan Kristo. No? Gani gisultian ni Kristo ang mga eskriba dito sa Mateo 23:9. Nga ayaw kamo pagpatawag og amahan dinhi sa kalibutan kay kamo adunay amahan nga tuwa sa langit. Unya unsa may mga kinaiya ang uutorize ang pagka-Santo Papa. Kanang gisgutan sa Herbiohanon nga ang pagka-Santo Papa walay sala linain. Mao nga ako siyang gipangutana nga iyo man gipresent si Pedro ingon nga Santo Papa
naabay sala si Pedro wala. Na yang nabasa po sa Biblia nga naapo ko na sala pero gihingpit. Pero no, tungod kay ang pagkasanto Papa wala mag-ingon sa Biblia nga aya bahala og makasasala ka kahingpiton ra kanako. Kay ang pagkasanto Papa kanang yung walay lama, linain. Susto pa daan sa sinugdanan wa gisala. Mao gina prinsipyo sa Biblia nga gitudlo. O nga sayahang explanation ang kontra sa Biblia kay nga sa tupapahon ka bisag makasala ka kay himpiton ka sa unahan apan sa side ni Kristo tungod nga atong gipamatud-an diri nga authorized lang na kang Kristo kay si Kristo pagkatawo niya sa kalibutan wala na siya sala. So meaning to si sa iyahan nga aplikasyon dili pwede sa mga apostoles. No nya ikaduha nga igsuon matud pa niya nga kana kunong ning kailap no nya gi mention niya nga pagdiri ra kuno sa Pilipinas adi kuno na tinuod. So mga igsuon mo na nga ang pagkailap o kanang ilang gitawag og universal. Duha ni diri kay ang mga magwawali nga universal kung atong tan-awon sa Biblia dito na naigo sa mga parisyo. Unya ang mga parisyo unsa may gihimo sa mga parisyo? Gilatas-latas nila ang kadagatan ug ang kayutan aron sa pagpangabig og mga tinun-an. Unya nga dubli pa sa pagka-impierno. Mao nga ngano man nga nahimugso ang pinili nasod sa Pilipinas. Ang pamaagi mga igsuon is pinaagi sa gahom. Pinaagi sa gahom. Kaya nga naman, kaya kung mga kasaysayan, mga igsuon, sumala sa Biblia, no? Sumala sa Biblia, mismo ang atong Ginoo o ang mga apostoles, walay record na dumas sila history. Naa sila kasaysayan. Kinsa man ang naghimo og mga kasaysayan? Katong ilang mga kaaway, mga kaatbang. Kay unsa may nasulat sa sulat ni San Lucas sa 1, Lucas kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 5. Atong mabasa, ingon ani ang atong mabasa. Sanglit, daghan man ang nangako sa pagtagik og kaasuyan sa mga butang nga nahitabo sa among taliwala. Pag ingog among taliwala, retirado kang Kristo og sa mga apostoles. Nya niingon na si Chupilo og ako usab, maayo ang maghimo usab og maayo hanay nga pagkasoy. Busa sa Biblia, ang may tungod sa kaagi sa atong Ginoo og sa iyang mga apostoles, kuan pinaagi gahom dili pinaagi og history. Kaya ang mga magsusulat mga igsuon ilaharan ng gamagama mo bitaw na nga daghang mga mugawali nga mao lagi na kuhaan ang Biblia punan injikan kay gumikan anang mga ingon ana kay sa Biblia kung dunay mga pagtulon-an nga ang ilang pagkatinuod nagbase sa kasaysayan kana mga igsuon dili na iya sa Ginoo kundi sa kaatbang na kay mo na gibuhat sa mga kaatbang klaro og tin-aw sa sulat ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 5 nga ingon siya daghan ang nangako sa pagtagik og kaasuyan sa mga butang nga nahitabo sa among taliwala ripirado sa kang Hesukristo ug sa mga apostoles. So meaning to say ang mga kasaysayan dili tinuod ang Ginoo mo'y nagsulat. Ila-ila ra na. Busa mo na delikado unya nganong mahimugso man ang pinili nason sa Pilipinas nga matud para ba nila wa gid record nga nagsugod ni Jerusalem kay gibasa niya gina ang Lucas 24:47 ngano tungod nga walay kasaysayan kay ang paagi sa Ginoo pinaagi gahom dini pinaagi og literal nga mga history kay ato na unya sumala dito sa Matthew 23:15 tin-aw klaro dito nga pinaagi sa mga kasaysayan daghan ang nabiktima. Kinsa may nabiktima? Ang Ginoo, ang mga apostoles ug ang mga propeta. Tin-aw kayo na unya sa Daang Testamento gisulti na daan na ni Jehova ngadto kang propeta Isaias kapitulo 10 bersikulo 1 nga ingon siya alaot ang mga tao nga nagasugo sa butang nga wala isugo ug ang mga magsusulat nga nagasulat sa butang balitad mga opposite nga mga history busa wala mga igsoon busa looy kay sa Biblia ra ba ang usa ra ba sa basihan sa mga pagtulon-an nga kanang universal kuno kana kunong gikan sa Jerusalem sa tupa nagtabok-tabok sila sa dagat hangtod ilan ang nabanggit si Ferdinand Magellan. Unya kung atong sabayon sa Biblia tinuod ba nang ilang istorya nga kung ikaw nagtabok-tabok ka sa dagat mahimo na dayon tinuod no kay sa Biblia dito nga nakaigo sa mga magwawali mga parisyo iskriba nga ilang ginalatas-latas ang kadagatan ug ang mga kayutaan aron sa pagkabig og mga tinun-an unya sa dihang makakabig na sila dubli pa ang ilang pagkaangayan sa pagka-impierno. So meaning to see walay paglawom sa kaluwasan kung magbase ka ng mga kasaysayan. So dili tinuod ba mo na nga ang challenge nato dire dili ta magbase sa usa ka tawo nga magwali importante nga kitang tanan magbasa ta sa Biblia aron matun-an nato kung unsa ka tinuod ng ilang gipantudlo. Kay daghan ang masalaag ang election mabitaw gana nangutana ko niya kay lagi ako sa ilang basihan kana kunong universal nagmakailapon nangutana ko kung si Satanas nang makailapon matud ko unsa may mo ka istorya na matud niya depende ko sa gitudlo kana sila nagtudlo po na sila kaluwasan pero unsa may giingon nanudlo pero wala sila mubuhat may lang sila musulti. Nagwali na sila
Tinaw kay na din sa Mateo o unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 14 ngadto sa 15 nga giingon dito nga og dili ikahibulong kung nato nang sugdon sa 13 tinaw na mga igsoon nga og dili ikahibulong kay bisan gani si Satanas nagpakamanulunda ingon nga manulunda sa kahayag ug maingon usab ang iyang mga apostoles nagpaka-apostoles ingon nga apostoles ni Kristo apan dili di ay. So meaning to say nga ang ilang pagpangwali it is opposite. Yang giingon dito sa bersikulo 15 nga ug unya ang ilang dadangatan mahisibo ra sa ilahang mga binuhatan. So mao ni nga kining pagpangalagad nakalambigit diri ang pagtuog buhat. Busa nga kita nga usa ka magwawali o usa ka magwawali sa lain-lain nga kongregasyon atong sundon. Kung unsa jud ka tinuod ng ilang gipangtudlo nga ilang ang kunot ng iglesia nga tinuodan atong sundon unsa ilang gitudlo silang iglesia. So daghan nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Kay una. Kay una. Daghan kayo kanang pagbuhat og larawan o wala man na. Wala man nagitudlo sa iglesia nga gitukod sa Ginoo kay gani kun imong basahon sa buhat 17 dito gani sa Tesalonica pag-abot ni Pablo dito nasuko ang espiritu sa diha nga nakita niya ang syudad nga napunog larawan. Unsa pa ka kun ang simbahan makita niya napunog larawan malipay ang Ginoo ana. Unya ang maong pagturuan mo na gitawag ng tinuod kay universal kuno. So no. Mga igsoon muna nga importante nga doon na tayo mga pagtuon sa Biblia. Okay, wa na tayo oras mga igsoon. Okay. Okay, daghang salamat sa pahayag sa atong igsoon gikan sa piniling anasod gilo si atong igsoon Brother Willie Baco. Ug karon mga igsoon alang sa atong papadayon ato din ihatag sa atong igsoon gikan sa Catholic Faith Defender atong igsoon Brad Juan Amplayo Jr. alang siya ang 7 minutos nga pahayag mahitungod sa atong topic karon. Okay igsoon. Sa mga naki-join live nato through Facebook, daghang salamat sa ipapalo sa walgay na hantod karon. Okay? Okay igsoon. Okay, maayong hapon dahil no, sa tanan nga tig-subaybay aning programa ang Dialogo sa Kamatuoran. So, atong sakyan to, atong sakyan tong iyang istorya nga gahom. So kung gahom ang gani day, nagsulti man ang atong Ginoong Hesukristo nga kang Pedro diya sa Mateo chapter 16 verse 19 nga I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven. What you ever shall be loosed on earth shall be loosed in heaven. So meaning, kung unsa gitugot sa gini sa kalibutan, musad gitugot dito sa langit. O kana siya, usa ka gahom, nagihatag diha kang San Pedro. O atong sundan sa Mateo chapter 18, verse 18, nga mga apostoles gihatagan po gahom nga kung unsa gitugot diri sa kalibutan mausad gitugot sa langit na usa na kagahom na unsaon na to pagsubay nga ang tinuod nga simbahan. Now ang atong ang i-probe kung maka-connect bata kung atong kasaysayan sa tong simbahan maka-connect bata didto sa mga apostoles kay katulong mga apostoles mao man to gihatag gahom na kundo sa tanan bang makaprove bata nga sa atong mga simbahan doon na ba tayo apostolic succession? Siguro ang atong pamalandugan subayo na to ang simbahan nga dunay apostolic succession o nagwalay laing simbahan nga makapamatuod ana nga dunay apostolic succession kundi ang iglesia Santa Iglesia Katolika lamang nga dunay connection sa mga apostoles. So kung ang kuan nagpamatuod di ay nga kining ang mga apostoles mga Katoliko. So kinsa gihatagagahom ang mga Katoliko. Muna kang magsubay ta og mga gahom usaon ang magpamatuod sa ubang simbahan. Na ang simbahan Katolika ra nagyatagagahom. Muna ka ang mga pag-ampo sa mga simbahan Katoliko effective. Kung atong sakyan nga corporal words of mercy base na kalimuta, ma-search ni sa Google. Kung atong i-Google, ang number 1 nga organization sa tibuok kalibutan nga top 1 sa charity works, ang Catholic Church Ragyod. O wala na ilain pa. Tibuok organization. No? Kung ato na i-search, kung magsubay-subay lang ta, kung mag-update lang ta, unsay top 1 sa charity works sa tibuok kalibutan. Kung ato lang sulayon og kuan research lagnet na mapatud ana to
may balaan na itong kamatuoran na ang number 1 ang Iglesia Katolika Romana. So sa minuto, pilay minuto. So please minutos. Ang kana pong pagkasantos, no? Dili nagpamatuod nga kung kuan ka, kinahanglan nga balaan ka, kinahanglan wala kay sala. Kaya ang makapabalaan sa tao, dili man ang atong kaugalingon, kundi dili ta maka sanctify sa atong kaugalingon, kundi ang Ginoo ra gyud maoy makapabalaan. Mo na gihatagan ang gahom ang gihatagan ni Kristo ang simbahan og gahom aron balaanon. Og diha sa atong magisgot ginita og balaan, so mayon ang Bible nga be perfect like your Father in heaven are perfect. So di nagpasabot nga kana siya nag-refer nga wala na jud sala, kundi ang pagka-perfect mao gyud ang humility. In fact, diha sa Mateo kapitulo chapter 5 nakisgot kana na ang humility, ang pagkabalaan, no? Nga diha sa humility. Na ang santos, ang definition is mo gini. The saints are sinners who keep trying to do good. Meaning kung ikaw nga makasasala ka, nga naglimbasog ka, nga mubuhat og maayo, nagpasabot, balaan ka. No? Kay kanang pagbuhat na to, balaaning buhat, dili man gikan sa tao, kundi gikan sa Dios. Kay ang tao, ang pagkabalaan, tawag man sa Dios. Nga matud man ni San Pedro nga magbalaan kamo, ingon nga ako balaan. So kita tanan makasasala man ta, gitawag man ta pagkabalaan, dili pasabot nga ay perfect na to. No, kundi ang pagka mapahiobsanon maoy magdala na to sa pagkabalaan. Wala nga mo na magisgot og pagkabalaan, no? Wala ka nagisgot nga kuano jud nga perfect na jud nga wala na kay sala, no? Kay ang Dios ra man makapabalaan sa ato. Napila tay? Sa kaisa, no? Okay. Thank you. Okay, daghang salamat sa pahayag sa ato ang igsuon. Okay, daghang salamat sa pahayag sa atong igsuon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender atong igsuon Brad Juan Amplayo Jr. Ug karon mga igsuon na anihon na ta sa atong mga active caller atong igsuon Brad Ilmo Ulario Halandoni usa ka Catholic Faith Defender at the same time apologist atong igsuon Ilmo Ulario Halandoni. Paliw lang mo tawag Brad. Okay. May hapon sa tanan, sa Dipat ng Sugdan. Sa San Marcos, ngayon si Cristo. You shall love the Lord of God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Love your neighbor as yourself. Sa Lucas 6, love your enemies. May hapon sa tanan diya, alam na sa ako mga CFD, sa DSKD, o sa tanang naminaw karon. Now, dito na lang ko, kay gamay lang oras ko, no? Nadunggan ko ganiya si Brad Douglas, si Barbaludo, si kaniyang kaubal Brad Bako. May hapon nyo, Brad? May hapon nyo da. Ingo mong Brad Douglas da. Pagbalhin ko ng saksi, sinunin sa bako, no? Brad Douglas, ayun mo rin mo, sa pagsinunin sa Brad ka. Actually, mo lang, kumunsin, Brad, bali po lang, balhin ng saksi, sinunin, hindi man ngayon pag-utala na, Brad, bali. Ang balhin, action word na siya. Saksi, action word Japon. Pwede na duwano na to. Hindi na kayo, sinunis mo na. Kaklaro, wala din na sinunis. Parang wala mukhaon ka, nagtindong. Hindi ko, sinunis na niya. Ayaw pa na kumunsa yun. Sorry ba na, ilan po kalahin mo na. Ayaw po talaga po maupagod. Ayaw pa sinunis. Parang, magpapang mga sinunis. Hindi mo na sinunis yun. Ang pagbalhin dito, gibalhin suma. Pagsaksi, hindi mo kung saksi, ginungan ba? Hindi pwede lang nga duhalo ng duha. Una, Brad Douglas, nagbuhat, bandiyato yung 11, saksi rin mong gusto yun. Pagsaksi, pagbalhin, kung sa pagbuhato ng duha, pwede duhalo. Kaya ang tao, pwede ba kaduha sa mga butang? Muna, Brad, pasambot ako lang, Brad, ayaw pag-limite lang una na, Brad, limitado na ka mo. Umita pa lang kung si Brad. Dayon sila po sila, limutong history. Kasi, Barbaludo, history ko no, kanang dagat sa istorya nga. Wala ko sa unang panahon. At kanay si Brad Bako, may tapo Brad.
ang inyo role, Brad, his history. Ano ba history? Inyo role according lang ba? Ano ba, haka-haka lang ito? Ang Katoliko, gubatig, history. Ano man, ang Katoliko, just Korinto, basihan diya nga, bisa kung sa sumbong, kailangan doon ay duha o tulo kasaksi. Number 1, ang saksi, Bible. Number 2, history, magisterium. Mula mo mga saksi. Ito at least tulo. Inyo, Bible ka ba yun? Dali mo ito, history. Nga naman, ang inyo, his history. Mula ba? Kay Krisis, Santo Papa, pula yung gamag, hinyo nyo Santo Papa. Huwag ganun mapakay, misang putos ba ni? Dahil, pakitain ko putos man nasi Santo Papa, pula yung gapay. Bisas posporo. Diba, si Rizal ba, posporo. Kung importante ka na yung history ba? Encyclopedia. Kaya ba, ano ba siya man gol? Na, kasi may gideklara po na Bertoli ng taos ng Papa siya. Siloy sa mga sala. Mukha mo, rapon. Nga, mga tanan mo kasi gideklara na Pedro. At history. Na record. Nga, sa na yung Santo Papa, si Poli ng record, bisa ka, putos asin. O, mag-yun. Sorry po na word, Brad, pero mo kayo tinaw, wala, ilong mo kalain, wala. Kaya, taluan lang ko, kaya ako, history ng tinaw dyan. Dayon, Brad, si Brad Douglas, sige inyo, palasi ko, no, palasi, mga si Jesus. Brad Douglas, wala na kabalungan mong panudlo nga si Paulino sa Tupapa, nakong palasi. Wala palasi, Brad, rumbilik ba? Kaya may palasi. Dahil ka, si Jesus ang ino. Yung sa pag-isisi ka lang ino. Ang mga Bible scholar na tudlo sa tirano, nag-ingon mo sila na Paulino, wala. Nakaroon ikaw mong si Jesus. Kalahin mo ba, ay si Jesus o palasi. Mula ba Douglas? Kay, kalahin mo si Santo Papa, o ang Katoliko ni mo ito, saan mo ba ni Santo Paulino? Kung ano ba ikon? 2 minutos. 2 minutos. Kamu ako pwede deklara. Inyo nung according, Paulino o Santo Papa. Dahil ang mga Brad. Sabi mo Brad, kay si Pedro tagag Yahweh sa langit. Inabot si Paulino ng taon nito. Paano naman sila yung kalibutan? Ingo to si Pedro nga. Na, Paulino, pero makamutuho na to, alam na Yahweh. So, di na kagawa ta. Uno sa ako ng Katoliko, kay laglaylay magagimo. Naluoy dito si Paulino, ano pa i-revoke. I-revoke yun na sa Papa, para pasudlong sa dito. Pasailuhan lang dito si Paulino ng taon nun, kay nasayot dito siya yung siya Kristo. Muna pala si. O, Leonard, o simbakok na magkanto ta dito sa langit, dalit mo kasulod, kaya itong Pedro Yahweh. Nang ingos Pedro nga, kasulod sa ng Katoliko tanan, kaya wala sa mong badugat, ha? Kaya mo Yahweh, nabot-bot mo yung mugod. Mula yung bad, mula ito, falasi. Kaya mo nila, Bible na sa Paulino. Wala ba, baluoy ka mo ba, iampo niyo ba, matayin tao mo ba, kaya kanang paluglo, sayop yun. O, dagang salamat ba, yung oras, may ako tanan. Okay, daghang salamat igsoon no. Daghang salamat sa imong partisipasyon sa ato ang programa Dialogo sa Kamatuoran. Atong igsoon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender Apologist atong igsoon Brad Ilmo Lariwa Landoni. O karon may igsoon sa dipatang padayon no alang sa sunato nga speaker kailangan ani din ta sa atong igsoon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender atong igsoon Brother Silbert Dunduyano alang siyang 7 minutos nga pahayag. Okay. Daghang salamat. Murag na strange ko atong pagtulunan sa piniling nasod nga dili ibasi sa kasaysayan. Gikan sa Genesis taman sa Revelation wa gyud na gitudlo nga dili ipaagi kasaysayan, no? Gani mura o gubot tong kang Brother Eddie nga argumento kay dili ipaagi kasaysayan, but murag iyang i-discourage nga basihan ang kasaysayan pero moingon ra pud siya nga naapoy kasaysayan katong sa Biblia. Mura ba gubot ba nga sa ato pa, ang kasaysayan kato ni Kristo, maura to. Ang ubang kasaysayan, dili na pagatuhuan. Dili ba na? Kay sa namagali, gidala rin mo, Brad Eugene, katong Living Bible, no? Sa Hub 88, no? Klaro man read the history books and see. Oh, basihan ang history books. Kay dili man tanang history na as Biblia, no? Ang ubang history na naman sa ubang libro pananglitan na ay nadihimong disipulo si San Juan nga si Obispo Ignacio mabasa ba na sa Biblia? Dili, pero tinuod na. Oh, muna
paltos na gyud na siya nga mga argumento, no. Di ko na lang basahon, no, basta kay mauni na ipakita na to sa kuha na dire, no, nga read the history books and see. Kung ang gipasabot ni Edi nga history kinirang naa sa Biblia niya, ang ubang history wa nay labot, masipaan niya, ma-against niya ning Job 8:8 sa Living Bible nga read the history books, wa na mag-exclusive sa Biblia lang. Di ba? Oh, dayon adto ta atong kanay laging Santo Papa kuno dili makasala, limpyo gyud. Now si Kristo walay mansa, pero dili tanang papa dili kasala. Nganuan si Pablo papa. 1 Corinto 4:15. Father siya. Oh. Yeah, ay kung igna si Pablo walay sala. Di ba? Dayon sa Isaiah 21 hangtod 22, diha man na po nagibase na to ng kanang titulo nga Santo Papa nga ang gitugyanan og Yahweh tawgon og amahan. Di ba? Gitugyan ang Yahweh tawgon og amahan sa ato papa. Nya kay si Pedro gitawag gitugyanan mag Yahweh sa ato papa. Si Pablo gani papa pod. Oh, pero lahi ng papa nga Bishop of Rome, successor of St. Peter. Di ba? Katong gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Og way mabasa sa Biblia nga ang mga Santo Papa nga dili si Kristo sama sa mga apostol sama ni Pedro, way mabasa nga dili makasala. Wabi mag-ingon si Kristo nga si Pedro dili makasala. Oh, yang hibalo siya nga nasipyat si Pedro pero nganong gitugyanan niya Yahweh. Di ba? Nga ang tinugyan ng Yahweh base sa Isaiah 22:21-22, amahan biya anak papa. O di ba? Nakaron siguro ilang ipalutaw kay gitawag man po nilag Santo Papa si Tatay Paulino Agapay, peace be upon him, nagrespeto ko kaniya. Sa ato pa ilang ipasabot nga walay mansa si Tatay Paulino. Now ako di ko moingog di po ko moingog wala gyud, no? Kay kinsa ko dili ko Dios. Pero kung nakasigurado sila nga si Tatay Paulino wa gyud mansa, ako I don't think so. Di po ko moingog sakto sila, di po ko moingog dili. Ako lang makaingon lang ko nga subjective ang ilang pagkunahuna. Giunsa nila pagsiguro nga si Tatay Paulino wa gyud mansa, nga di man sila Dios nga makabasa sa kinatibuk-an sa tao. Only God makakita sa hunahuna o kasing-kasing sa tao. Oh, mao na kung ang Dios lang mo ay nakabasa sa kinahiladman sa tao, suditang kasiguro nga kanang tawhana wa gyud mansa. 3 minutos, Igsoon, 3 minutos. Diba? Walang siguro ta kakita. Pero kung sure mo nga wa gyud mansa sa Tatay Paulino, amot lang. Mangambot lang ko ana, no? Mangambot lang ko ana. Kay mura na buday mug Dios nga nakahibalo sa kinahiladman sa tao. So mao na mga igsoon, so karon pa ko anang history dili basihan. No nga klaro mo na sa Biblia nga read the history books and see. Di ba? Unya si Wilson kaganina, Brad Wilson, wa gihisgutan niya katong iyang giingon nga dili katuhuan, paltos ng history nga gigamit sa Katoliko, wala man siya gipakita nga ebidensya nga iyang gitagsatag sa paghisgot tong mga referensya nga gikutlo ni Brad Eugene nga paltos. Siguro mahadlok po siya kung batbaton niya tagsa-tagsa i-cross examine nga dili siya kadipinsa sa iyang papamasangil. Di ba no? Okay, naaman ang mga referensya diri, andam kung examine to, andam mo pakita nga wala gyud deklarasyon na dili paltos. Komentaryo na to nila nga paltos kay di man sila mga Katoliko. Di ba? Pero wala na ma-prove nga paltos. Komento lang na nila, no? Mga igsoon. So, ang tinuod lang, anong dili sila ang ubang history, kay ang ubang history god klaro man gyud nga Roman Catholic Church, mga gyud ang tinuod gitukod ni Kristo. Kanang ila, kinsa may gatukod anang ila, gani sila mo angkon sila nga si Tatay Paulino. Unya, asa man sa Biblia, bisag tagna na lang. Nga naay, tagna na lang, nga naay magtukod pod. Nya, so umaabot nga tuig. Nga, tinuod na. 60 segundos, Igsoon. No? 1956 nga hanggang Kristo gapadayon man anong sugdan pang mag 1956 nga gapadayon man tunggang Kristo kana bali na daana nganong sugdan pa man nga gapadayon man tunggang Kristo. Lucas 1:33-37 ang gingharian ni Kristo magpadayon unya sugdan pa nimo nga gapadayon man kana sa lad hikwa na bunggo na daan
No? Kanang pagpanghatag po, dili na garantiya nga kumo kay nakapanghatag ka, tinuod na tupo na ng Kristo imong pundok ako day. Kung awaton po na ko ng inyong gihimo nga makapanghatag po ko day, magtukod po ko grupo, tukod na day ni Kristo kay ako nang nahimo, dili na mao. Susihon yun as kasaysayan kung si Kristo ba yung gasugod na nga klaro mang ako, dili yun na mapiki yun na gihapon. No? Bisan pag nasunod nimo ng mga pagtulunan sa Biblia, kay ang tinuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo, si Kristo may gasugod ni atong unang siglo. Nya 1956 tukod ni Kristo. Tungod lang kay nakapanghatag. I don't think so. Mawala man ta sa logic ana. Kana ding uban maghimo-himog kwarta nga dili Central Bank, nya maawat nila tinuod na day na kay naawat nila nga wa man sila authority. Paghimo og kwarta tungod lang kay naawat nila. Kinsa may authority nga mutukod jud og iglesia si Kristo. Unya nganong magtukod pa man si Tatay Paulino, peace be upon him, I respect him. Kinsa may gasugo niya nga patukuron siya iglesia? Kinsa gasugo niya patukuron sa iglesia? Kana paltos na, di ba? Anong magtukod pa mas Tatay Paulino nga nasugdan naman ni Kristo ni atong unang siglo ang yang iglesia nga gisaaran nga lig-on bisan ang ganghaan sa impierno di makabuntog sa to pa magbarug kanunay nganong sugdan pa mag 1956 nga magbarug man kanunay ang gitukod ni Kristo. Okay, so daghang salamat. Okay, daghang salamat no sa pahayag sa ato ang igsoon Catholic Faith Defender atong igsoon Brad Silbert Dunduyano. Okay, igsoon ato din hatag alang sa summary rebuttal sa atong igsoon gikan sa Catholic Faith at the same time Catholic Faith Defender atong affirmative side atong igsoon Brother Eugene Gapo alang sa iyang 9 minutos nga pahayag. Okay, igsoon. Daghang kay salamat Mr. Moderator. Nga problema siya kay way mabasang Santo Papas Biblia. Pero wa niya gi-question si Ungkoy Agapay wa po'y mabasa sa Biblia. Dapat iyang gi-question na asa mas Biblia karon si Ungkoy Agapay nahimong Santo Papa giingna ni Kristo ikaw Ungkoy Agapay himuon kon Santo Papa. Lana lamong putot mga igala wa gyud mo mabasa. Nya matod pa niya gibikil ang simbahan Katoliko with regarding sa atong mga nahimong corporal work of mercy. Katay kasaysayan diri sa Pilipinas Dili ikaw galing mong panghuna-huna ni Gapog sa Katoliko. Nga matod pa si katulong rason ngano ang simbahang Katoliko na-convert man ang mga Pinoy diri sa Pilipinas. Tungod ba kay giwalihan ta ni Ungkoy Agapay? Diya ang ikatulong rason, tulungan ni ka-reason why the Filipino become Christians. The secret behind the Spanish power was the cross, not the swords. Unang mali ang ilang giingon, ang gilutos tas Kastila. Diya ang number 3 atong basahon. The missionaries helped the soldiers in conquest of participations of the Philippines. The success of Spanish colonization was due to largely to the early missionaries in 16th to 17th centuries. The missionaries were not only preached the gospel, wala lamang nagtudyog ebanghelyo, but they were also pioneers of Western civilization. They brought the new European arts, science, education, literature, and music to our shores. Kung wa ng simbahang Katoliko mga higala, ambot lang kahani nga itong mga kaigsuunan nasakop ng Ungkoy Agapay, makabalubag sa ABCD. They built school, college, universities, printing press. In fact, kita pa ang simbahang Katoliko may ulang nakapatukod ng printing machine sa Pilipinas. Literature, ada pa, kinintawagan ng niya libraries, hospitals, and orphanages. Unsa pa, they introduced new plants and animals from Mexico and Europe. Grabing nahimos Katoliko. They taught our people new industries like making color dikes, bricks, and stone houses. Normal na igsuon. Kaya nga tong founder, usaman ka, gitawag na to og anak Panday. O niya, niingon pagidre, they wrote the first histories. Kita ang unang nakasulat og unang kasaysayan. Grammar, dictionary, and maps. Yeah? And they construct the first road, unang dalan, unang tulay, pantalan, irrigation system, and public works. Mao na, kung manaway mo sa Katoliko, ay mo gaagis karsada, kay kami unang founder ng karsada diri sa Pilipinas. Adto mo sa kahagunayag kamaisan agi. Sige mo pangdaot si Katoliko. Kay matod pa ang Katoliko, why nataban diri sa Pilipinas? Nagtuo ba mo nga simbahang Katoliko ang membro may hapragbuta para mapura na mo karog puto tagsa-tagsa? Dili mga suking tigpaminaw. Gi-question pa niya ang authorization sa Ginoo diha kang San Pablo.
Nga matod pa, nikailap na malagis tibuo kalibutan. Wa pa diha kuno sa Roma. Wa sa nakahibaw nga si San Pablo nagpasalamat sa Roma. Kaya ngining pagtuo nakailap sa tibuo kalibutan. Mao na nga gikan sa nagkalain-laing lugar, gikan na sa Roma sinugdanan ana. Kay mo'y tuyo ni Kristo sa San Lucas 24 kapitulo 47 nga ang mensahe mahitungod sa pagpasaylo sa atong mga kasalanan iwali sugod diri sa Jerusalem padulong sa tanang nasod. Kung kaniya nga itong basihan mga suking tigpaminaw, dili pasado ang simbahan nga gitukod yung ko'y agapay. Kay number 1, wala sila sakramentos kumpisal. Kita rin simbahan Katoliko nagtudlo nga doon natin sakramentos pagpasaylos kasalanan. Muna nga bisan pagkapila tayo magbalik-balik sa itong mga sala, dili ka na igsapayan kay doon natin sakramentos kumpisal. Ambot na gani nga itong mga kaigsunan. Ug unsay salaan nila. Nya moingon pa siya nga sus Ginoo ko. Gigusto niya ang otorisasyon ni Kristo og kay San Pedro. Ikaw Pedro, hatagan ko giabi sa gingharian sa langit. Wa gyud moingon si Kristo, paduplikitin ni ungkoy agapay ha. Wa. Unya sugod mas Jerusalem matod pas Biblia nga atong giwalin. Ang sa naman pagkaunsaan doon naman ito mga diri sa Pilipinas nga nagpailang Santo Papa kuno pero ang ending sa ungkoy agapay ra. Piniling nasod sa amo, himo ram nagsityo. Di ba? Mo ni atong timanan pagayo. Wala yung simbahan ng gitukod ng atong Ginoong Hesukristo, ang simbahan Katoliko lang. Kung naapay mo exist aning simbahan na nga nagsugod sa Pilipinas, amigo silingan rag Felix Manalo, kanang simbahan na totally honestly pirated ra gina. Muna akong giingon sa inyo ha, mahilis na lang ng inyong purol di dilingkod-lingkod sa inyong simbahan, mahilis na lang ng inyong sinilas nagbalik-balik sa inyong simbahan. Wa mo'y grasyang madawat niya tungod di ka ng simbahan na dili iya sa atong Ginoong Hesukristo. Salmo 127 bersikulo 1, gawas kung ang Dios may nagtukod sa balay, kawang lamang kadtong mga gitukod og tao. Buhat kapitulo 17 bersikulo 24, ang Dios wala diha niyaning mga templo, gimugna lamang og tao. Muna kung balanse-balanses mga kaigsoon na to kaysa kang ginuha niyong gisagit-sagit diha. Ingon-ingon pa ning uban, si ungkoy agapay brad, mo man bag-o ngalas Ginoo brad. Wa gabae. Di ba? Muna atong timandaan pagayo. Di tapadaan ning mga nito nga kay basig maigo tas giingon ni San Pedro. 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 nga naay mga mini nga mga magtutudlong mutunghag manudlog bakat. So nitong haman, ang balansiho na to, nagsugod ba si agapay panahon ni Kristo wala. In fact, asa man ni karon ang yabi sa gingharian sa langit pagkamatay ni San Pedro kinsay gitugyan na niya na. Muna atong idadon na diri sunod sigurong balik. Ato anang ilhon kinsay gitugyanan na to. Kay mauna simbahan na atong pangitaon. Kay wa ra bagid gitudlo ni Kristo ni San Pedro nga human ko mamatay niini. Ihatag na ko ni koy agapay magsugod mo sa Pilipinas. Wa. Unay pangutana ani ron. 2 minutos igsoon. Salamat kay Mr. Moderator sa pagpahibaw sa oras. Bisig malapas niya tagamay maglamin atong istorya. So mo ni atong timanan pagayo. Pag in terms of authorization naar na sa simbahan Katoliko, wa na gipasa sa laing mga sikta. Kung naamanggaling sila ilahan kaugalingong authorization, ila-ila na. Mo bitaning nasubo kay ko pag-ayo mga igsoon. Kay ingon nga atong kaamigo sa pagtuo nga kinahanglan mo basa tas Biblia sabton gisabot ba na nila? Wa. Mauni nakaparat ninyo kay naamoy kaugalingon nga pang-interpretasyon. Nga wala mo haom sa kamatuuran. Karon kung i-deny mo bitaw ning dili sila mosugot og afirmatibo kay mahadlok pangutan-on. Kung isog-isog mo dapat sugot mo nga afirmatibo mo. Wa may problema kitay pangutanom sa pagbabuntag ta. Pero the fact give and take maning ato, pero dili mo makipag-give and take mo ni giingon, ambot lang kahaon sanay kuana na. So tawag ganing ni ang kung nakapangutana pa lang ta silang programa no, sila kang baruganan pod maka kuanta ba. So mao lang to akong i-share, daghang kayong salamat og sa tanan nga mga naminaw aning atong programa. Hangtod na lang siguro das may dialogos kamatuoran. Salamat kayo ang atong host si Brother Jerry Arotcha og basin pohon siguro makabalik ka maka sirin na butag laing mga topic no kay dili lalim ni mamitbit ag libro bitin daghana. Daghang salamat, mayong hapon kanatong tanan, God bless, mag-ingat po kayo lagi. Og sa tanan mga Catholic faith defender uban diri sa amo ang obispo sa Diocese de Dipolog si Brother si Bishop kay Mari no. Og sa tanan nga mga kaparian sa simbahan Katoliko nga na sila tigom clergy ron no sa labason og karong 29. So kita-kita mga kaparian dito, daghang salamat ning hapon.
Okay, daghang salamat sa summary rebuttal sa ato ang igsuon nga usa ka Catholic faith defender at the same time mga igsuon anaa sa pagtuong Katoliko atong igsuon Brother Eugene Gapo. Daghang kayong salamat no sa iyang partisipasyon karong adlaw mga igsuon. Okay, since wala naman tayo igong oras sa mga naki-join live na to through Facebook sugad ganiha hangtod karon mga igsuon wa nato mabasa ang inyong mga comment, okay? Na-appreciate nato na mga igsuon ang inyong partisipasyon mga igsuon. We hope nga sa sunod na pod naragyapon mo mukuan sa ato ang programa Dialogo sa Kamaturan magsubaybay. Okay mga igsoon, sa ngalan na lang sa ato ang station manager diyo sa Batanang Pilipino Sir Dennis Garaw, sa atong technician nga naspikas lawak Sir Ruel Books Bukayaw, kini yung ubos nga igsoon mag-uban-ubalan talanta nalanta sa sunod higayon sa samang stock na sa samang stasyon. Ang pulong sa Dios sa basahan ni Apostol San Mateo 7:21, dili ang tanan magan kanaw Ginoo makasulod sa ngaran sa langit kundi katulaman nagatuman sa bubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Mayong hapon ug dalaygon ang Dios. Inyong nabati ang Dialogo sa Kamaturan. Hangtod sa sunod Domingo sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mas pinalawak, mas pinalakas.